karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play the Grabe, masab ka, uy. Kadugay na ato. Tinuod lagi. Puta magkabuwag. Siya Please, Karon. no. Panahon na nga magbuwag mo. Oh, imo... Iya kung ba na? Reklamo ka? Oh. Hmm? Oops. Ninyo anday ka. Oo, minyo na, pero... Pero dili ka happy. Alexa, paano na sa Tony Kuranan? Oh, demanding pa gid. Ay, pagbuot ba eh? Iya kung ba na? Busa mabuhat na ko ang tanang gusto na kong pabuhat niya, ha? Alexa, dali na. Ano man? Gusto kang mag-iskandalo ko din eh? Kalwa lang ba eh? Excuse na pala. Mayong pagbalik sa Cebu. Dali na iyon, be. Palayo sa kong asawa ba ha? Huy, gusto niya pa. Ay pag-iskandalo. Kay maangin ang imong amahan. Ikaw sab. Anong lamay mo sa kikagising-ngisi niya? Ipaunsa man nimo. Nga ako man tong kaila sa una sa high school pa ko. Imo siyang uyab. Ngunang nabati na ko. Wa mo magbuwag. Huy, nang sa ka. Ganong murag na suko di ka diha. Di lang ko ganahan nga dunggabo ni mos buko-buko nga kong amahan. Nagpa-display bugod kag maayo si mong lawas ko. Muna nga miduol dito ni mong laki ha. Iyan mahimo ba? Ay nagdak ah. Uy, malas siyang among pinagsulti. Kawas pasab. Ang imo laging amahan ang nagpasulob na ko ining shorts o blouse. O pwede mong kamubalibad kung di ka ganahan. Wa ko mabalibad kay misalig man kus desisyon sa imong amahan. Ian! Ay, thank God! Nianigid ko! Lakaw na. At imanan na ng imong uyab nga nagkiat lang ang agi. Kaya ni mo, ay. Sorry lang. Unsa kay nasod sa uod tong tawhana? Kalit mo lang nga may pailang nga akong pana. Yapak ko dinig utok tawhana uy. Niya ano bang tanan? Oh, Nana Ed. Oh, mayo noon kay hapit na nga to flight. Wow, kinindot sa view din Ian, dali! Ato dito sa dagat. Ikaw lang eh, ganahan kong pakuha sa room. Ay, sige na mo. Niya na nga tong room, Alexa. Iyan, niyang inyong yawi sa inyong room ni Lira. Kang Lira ng usa, ha? Dili mo mag-usa og kwarto. O pa, Nindot man tayo kay nindapita Ed. Ug angayan kay ka anang imong gisulob. Di na ko mauwaw din kay daghan namang nagsulob og bikini din Gusto kang mupahuway. Oh, Dira, kung anong yawi sa room ni mo. Gas lamisa. Ngano man to sa iyan? Mura man og wa samod. hala no. Kanusa din na nasmood ang imong anak? Aw, hinoon. Asi, dali na. Adtor na sa atong kwarto. Makalagot yung tanaw ni sa Alexa eh. Ian! Nakakita ko bar dito. Di ta pwedeng mo inom ron eh. Ano dili man? Naang akong amahan. Kung ang inaina kong kugita. Hiloan pa na nimo imong ina-ina? Kung mahilo na siya, mulayas gana sa inyong kinabuhi og sa imong papa. Unsa mo ka? Imo kong ipapriso? Sige, tampag na. Anong yawin mo? Kaya musudo ko sa akong kwarto. Nag-usa na lang ito kwarto. Di masugot ang akong amahan. Kaya di siya gusto nga muborot ka. Nga nagutaw mo burot man ko. May magdili ko kamao. Bitaw. Basta. Maglain lang ng kwarto ron.
Mauna ni ang mamahimo na tong kwarto suod sa saksimana. Hala, kadako kat ini. O duha ang bed? Magtagsa ta. Sige. Ipahilula na nga itong mga butang sa aparador. Sige. May suod nga mga pagkaon o mainom ang ref. Ikaw na'y bahala din ha. Kung masuroy ka, ibili lang sa desk ang yawi. Asa day ka? May Zoom meeting mi karon. Mangita kog lugar nga kapunduhan. Mubalik ko para sa paniud to. Atod si Ian, ati man na siya ha. Dili ra ba magtagad sa iyang kaon. Basin kung mangita sa tuginom. Naarabas lira nga mugalgal niya. Ayaw ka pala kasi mong anak. Ako'y bahala anak niya. Bye! Magtag sa mi kama? Unsa magit ka niya kung bana, no? Payot? Yapag panis iyan ganiha, uy. Kiangkod maninon ko niyang iyang asawa at tubangan ni Paul. Oh, isog pa kaayo siya. Yapag kun yung utok ng tawhana. Musuri ko sa daplins pay payon, uy. Magpahangin ko dito. Ako lang taksan si Ed. Nga naman di man mawa sa kung nahuna ang dagway nila ni Alexa og sa lalaki dito sa airport. Ang kinakonsultihan sa papa bahin sa uyab ni Alexa sa una. Oh, dili ba ka to kasabot ni Alexa? Kung makita ang ganin ako usab ka tong lakiha, patay gyud sa Alexa na. Magpahangin ako, be. Kaya murag magsipog ang kung od so din sa kwarto. Wow! Ay, kanindot sa hangin yung dapitaw eh. Dili pa kayo daghan ang guests. Asagit ka sang ko ang among kaminyoon ni Ed, no? Huwag ko magkasapot. Bisod ka usa lang. Huwag magit siya muatan og hikap na ko. Wayot yun ka ani si Ed? Og iya lang gitako siyang asawa og anak. Daan pa ko nga ani mo din. Oh, Paul? Ngano kanino? Ito yung sa gayon nga magkaabot ta din. Ngayon ni adik ka. Sa tinuod lang. Pares kita og destinasyon. Unsa? Grabing tabi nga no. Usara ang gisakyan tong eroplano. O dito ko sa luyo. Kuya, wag ka dain mo. Nagsunod na di ka na mo? O nakita ko nga lain ang tapad sa lalaki nga may pailang imong bana. Ah, si Ian? Ikaw, tupad sa hamto nga lalaki nga mistison. Ay, o maugit to siyang akong bana, si Ed. Kung mao, tinuod gila nga minyo ka. Oh, pero ang akong bana, mo ang katupad ako sa eroplano. Katong hamtong. Og iyang anak ang batanong lalaki nga malditohon. Ah, mao ba? Sa may pagkapakasyon na eh. Nga nagsolo ra mahinom ko paso-paso din eh. Sa puto naman kayo ng akong kauban. Uy. Hala. Si Alexa may naas baybayon. O may kasulti siyang lalaki. Hala no? Kadako rin misi ni Alexa. Magpadool ko gamay. Isa mo't pagkagwapa ron eh, Alexa. Ikaw ba? Malagsobra naman sad ka, uy. Awan sa man. Dani mong imong family ka ron? Ulitaw pa ko eh, hangtod ka ron. Utsa? Okay. Hindi ko matuo, uy. Gwapo ka, may kwarta. Unya, wa kay pamilya? Ah, uyab tingaling imong kauban din hiro, no?
Sab, ako rang usang miani karon. Negosyo akong giani, pero wag yung kuyo uyab. Ah, ka-imposible. Tinon bitaw. Sa high school pa ta, saan ko nimo di ba nga ikaw gid akong pagsaon ko madako na ta. Mga damgo to sa mga bata na itong hunahuna, Paul. Pero naibaw juga nga seryoso ko. Ah, Sharo. Wadyo ka magkasuhay gayong uyap? Kasuway ka usa. Tinuoy? Salamat nga wa sila makabantay na ako. Lagi. Isuyan lang ko kung malimot yung ko nimo. Pero wa eh. Kaya akong ipilita. Uy, Char. Char, dyan kayo. Uy, bayo. Gikilig yun ang babae. Saman. Uyab din ni sila. Happy Yung ka. naku, Paul. Lagi niya ang na ba? Happy ka nga tiguwa mo yung mga bana. May gitago ang baho sa dinimpayhan na. Buutan man si Ed. Og, kontento na ko sa mong kami niyoon. Hinautunta. Mao na ang tinuod. Ya, mahal mo ba siya? Makatunan naman na ang pagmahal, Paul. Sige ha. Mulaos una ko sa unahan ha. Sige. Dili mahimo nga doon ay makakita namo ni Paul nga nagsulti. Labi na cute si Ian. Igat man sa day ka? Lira? Kasayo gud imong nang laki. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!